So atong balikan mga higala ning atong problema sa mga baha ha. Kay kinini ang sa untaman mo man ito na sinati rong buntag mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Okay, atong balik-balikan kadali mga higala ning atong hisgutanan ning baha mga sukid tig paminaw ha. Og kinini ang atong tagaag pagtagad mga higala. Sige, kinini ang DPWH Regional Director si Engineer Danilo Villa Jr. Taga-asa man ni si Villa na retired na tong usa. Kuan niya iyang gipulihan eh. So og bag-ubag lang niya puli si Engineer Danilo Villa Jr. Last year lang siya napuli, no? So kung last year lang niya napuli, may makatudlo kanamo Engineer Danilo Villa, makatabang ka og kinini ang tudlo, makatabang ka sa investigation ani kalakiharon kung kinsay hinungdan ani ron og naunsa ning kalakihan murag wa man may makadungog og dili man dakog impact. Wa gyud murag gyud way impact day. Naa naman ni dakong kwarta og mingon nga billions na di ay ang na bubo di sa Cebu. Usa ka tinuod kay mga 7 billion ang sa Cebu, kapin sa 7 billion pesos para mahigala sa flood control project, ha? Straight to the point. Unya kinini ang muna mga higala nga medyo dako-dako ng kwartaha munang kinini ang gusto ta mahigala nga makahibaw ani gikan sa DPWH o gingon sa mahigala ang QM Builders wa pa man makatingog hangtod ron. Straight to the point. Wa pa makatingog hangtod ron. Wa pa man gani siguro maka patawag bisag press conference day. Wa pa. Kinini ang mayon tao magpa-press con sila para maka-explain po sila sa ilang habig. Atong paminawon kana makasulti for and in behalf sa QM Builders. Dili not necessarily nga kini gyud si Engineer Alan Kirante mo imusulti. Kung doon na sa spokesperson mas mayo. O mas mayo pero siya gyud. Kay mangutana gyud mi ani Engineer Alan Kirante sir. Daghang tang pangutana kay mura magumi mahibaw. Nakuratan gani mi ug wala musulti mahigala ron sa BBM nga labot ini abi nako ining iyang flood control project Toros Manila na concentrate gani day. Nagtuo gani ko. Unya pagsulti niya ni aman day Cebu pod nakakuha man. So, mo na natingala ta. Uy, nya pila na may nakuha sa Cebu, pila na may nabubo nga flood control project sa Cebu nga kinini ang kwarta, pila na may na-allocate 7.3 billion. Nganong 7.3 billion, nganong may impact? Ha? Muna ko na kong question, bisag magpa-press-con lang unta mo, QM Builders. Straight to the point. Para ba sa inyong side ba? Because ang media sa Cebu willing maminaw sa side manghigala sa QM Builders. Mura man mughilom pastirana. Ato lang yagi katawa-katawa ha. Wata mahibaw ha og unsang kalakiha bisag sa newspaper gani mga kagalaan. Di aman si Sir Fred Langido atong editors pamantala ang The Freeman abot naka-interview na ba ka silang taga newspaper ang taga Freeman taga Sunstar abot naka-interview na ba ka sila kining pamantala ang The Freeman mahigala grabe man kining ilang investigative journalism o liot maganing mga issues pero wala ko mo kuan nga ni tingog ang QM Builders mas maayong ko na doon ay mo tingog nila ba pero ma-explain nila kaya naman kag 7.3 billion na ang naadinhi hilo man mula magway na hibaw ug wa ni mayagyag mahigalang BBM di ta mahibaw nga ni aday tanabahinan di ita sa flood control project. Straight to the point. Nabahinan di ta so ang QM Builders asipa man ta mahigala ng Dumanhog. O nakabati mo na kung broadcast ron og mga taga Dumanhog. Ingnan ninyo si Engineer Alan Kirante nga motingog siya. Pwede mo ares sa DYHP mag-interview ko niya tagaan ko sa microphone. One-on-one interview. Para makaingon ta ba nga wa day bias ang DYHP oy. Willing maminaw. Willing ming maminaw. O di gani kinini ang mopapreskon ka para mahibaw-an sa media kay ang katawhan nga maoy tag-iya ining buhis. Deserve silang mahibaw ni ining mao mga projects. Straight to the point. Kining maong kwarta man sa mga tao.
bisag mo issue lang statement unta sila ba nga kana na ang sige lang in a proper forum mo explain me ana ba ka ba wa man gyud tingog bisag gamay bisag ik na lang bisag gamay. So mo na nga Engineer Alan Kirante kasabot ko sa imong part po no with all due respect kung mo ari ka sa among sibianan welcome gyud ka namo engineer or ipadala dili kung kinsa imong spokesperson nga imong taga-authority ba nga mo'y makasulti for and in behalf sa QM Builders. Nga naman, ang among pangutana man gud, dili lang mo limit sa usa ka LGU og hain ni imong project. Lahi ning atong pangutana sa DPWH, lahi po ning para imo. Kay kana na ang namatay pangutana panalitan asa man ning uban nga mga project sa asa man dapitan sa tibok probinsya Subo, hain man ning mga projects uban. DPWH, tubaga ko ninyo, asa man ni dapit, kinsa may nag-decide nga kining project nga, kining kwartaha adto ibutang ni, kinsa nag-decide? Straight to the point. Kaya mga pangutana lang ha, wa patay katinawan hantod ron, o naunsa ning kalakiha mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kinalan man mga tao masayod ani, kay buhis man sa katawhan ni, luma sa ninyo eh. Engineer Danilo Villa, sir, hilom kayo ang DPWH ani. Ugwa ni mga higala mayagyag atong suna nga ang naka-discover gyud si BBM ang kami naka-discover kay nagsunod-sunod tong krising, bagyong krising, bagyong imong o bagyong Dante. Siya mismo may nisusi o nakita niya nga nangahugno ning mao mga projects, substandard ning mao mga projects, guni-guni kini mao mga projects. Straight to the point. So kining 414 projects ibutang ninyong tarpaulin din ha. I-enumerate ninyo asa ni mga projeka nga 414 projects. Pila'y budget? Kaya ano mahibaw ang publiko? Mahibawaan yung katawhan nga mo'y tag-iya ining mga kwarta. Straight to the point. Hilo man lang. May na, kuhan yun. So Department of Public Works and Highways. Now in fairness sa QM, o mutingog sila, umingog QM nga, matay tinuuray lang bitaw, dili kami mo'y nakakuha ng tanan project. Kaya sa ubnaw manggod, kining giingon ni Marcos guni-guni, o di mo makapakita diha ron og record. Ang mga tao mag-una-una gyud nga guni-guni gyud guni-guni siguro ning 414 projects. Straight to the Or point. out of 414 projects, pila man kabuok ang tinuod? Pila kabuok ang makita? Ha? So ang QM Builders, in fairness sila, pila man kabuok gyud ang inyong Engineer Alan Kirante, pila man gyud tinuod na kamoy nakadatanan projects ani? Kining 70.3 billion, asa man ni? Kamoy nakadaan nga project or nabahin ni sa uban nga mga contractors? Simple naman ang pangutanaha. Hain man dapitan ning mga projects. Asa man dapit gi-implement ni? Kinsa may nag-decide nga adto ning mga project ka ibutang? Ha? Kana simple ra man na. Or basin bitaw moingon pong QM Builders day nga kami tinuray lang, kami may namuhunan ana. Medyo alkansi pa magani mi kay do naman may daghang gibahinan. Kaya kini mahigalang project sa gobyerno. Prangka-prangkang pagka-istorya. Di ta mahigala mo istorya o kada na ang bundak yun. Pero mao man ni ang ato mga higalang nadungog. O kamong tanan, mura naman na public knowledge na nga, doon na gani project sa gobyerno. In fact, mga higala sa Mayor Magalong man nag-ingon day, pila ka porsyento ang sa mao ning mga politiko. So ang kontraktor nga mao'y naipuhunan, mo ginansya pa man po ng kontraktor, of course. QM Builders kasabot mi nga mo ginansya mo ani, of course. Kay kamo gyud namuhunan. Pero mo nang mangutan nami, unsa man ning kalakiha? Ha? Di amang kuno di ay amot magpa-mention baka na nag-chat na ko ito amigo. 51 flood control projects. Asa man dapit na 51? Found in Mandawi City with 3.8 billion. Kana ha, 51 flood control projects. Nakakuha ang Mandawi og 3.8 billion. Ang Cebu City pila may nakuha. So kinamasay dito ba? Ha? Kinsa may kontraktor ini sa Mandawi? Ang naghantag mga pangutana niha kay unsa ba ning kalakiha nga dawa man maka feel ang katawhan nga dunay flood control project mahigalang na implement wa gyud ko magdahom ug wa mahigala mahibaw inirog si BBM na mo'y nagsulti mga kagilan wa kita mahibaw. Straight to the point.
Wa ta mahibaw top 2 mga dining probinsya Sugbo nga nakakuha sa mga mihuras. O wa ta mahibaw nga na top 4 di ay ang kining QM builders. Abi na ko og sikat ning Sugbo sa mga top notchers mahigalag mga examinations. Apil po dayon ani top notchers abdi ay ta. Lagi talang ni katawa mga kaigalan. Kisa may lain nga kontraktor. In fairness, may galas QM builders. Basig na pa'y lain. Ha? Kaya kini manggod, mahilom na tayo ng isyu, ha? Pero uwan manggod, niya mo kusog na bang uwan, pulting sa baar ba sa uwan, musaba po ng baha. Ang kinayahan mismo mo mapahinumdum na to. O karon bitang buntag, lahi may akong isyu unta arong buntag ba? Lahi may akong isgutan unta arong buntag. Nginiuwan magkalit. Panahon na ko diri mahigala, hindi abot na ko station ron sa may akong isgutan Domingo pagod kagahapon. Ngitatag mga issues nga atong kuanan. Pwede rin nga mo patukar-tukar ang tadiri kayo kung sa magaling. Sabang ni uwan magkusog. Kusuga sa uwan oy. Tinuray lang among kauban diri asi. Inday Marisa Abadies o si Inday RB nga taga dito sa South. Wa pa kaabot diri sa Musibianan kay lisod man kayo og iko ay lagi pugos kay kini bang sakinan Inday Marisa mubo ra ba? Ay la sa ipugos ninyo og ari. Mo na nga makahisgot gyud ko. Kay nakuwang may ako mga staff rong buntaga. Kay wa makatabok diri tungod ning baha. So ang nature mismo, mo'y mo pahinumdom nimo nga hisgutig balik ng baha. Ni ato lang ni mahigalang giagi katawa pero tinuod ba gini ha? Ato ning padayunon mga kaigalan mo na akong kinini ang matawag nato mahigalag atensyon sa atong regional director di sa DPWH sir. Taga-imi og explanation ani sir. Tagalog ra ba ko ni si Kwan Villa? Sir, bigyan mo kami ng sabi explanation sa Kwan. Ipaliwanag mo itong problemang ito dahil makalago talaga ito ha. Madala ba ito may galay joke nga kini ko ito mga Bisaya pagdating dito sa Manila, mga tagahalo lang ng simento. Mura kaminos tigas Bisaya, okay? Yung mga Bisaya, dito sa Maynila, tagahalo lang ng simento. Ito bagpong Bisaya, dito sa Bisaya, yung mga Tagalog, hinahalo namin sa simento. At alam niya agad, katawa-katawa, mahigala, pero porbida. Padayon may nga naghuwat og magpa-press conference bakang QM builders. Og aron makatingog sila og makadungog ta nila. Willing ming maminaw kay wa ta mahibaw bat in fairness sa QM builders. Doon na may nagkasulti na ko dahil nga kuno si Engineer Alan Kirante butanon man kuno na. Butanon man kuno na si Alan Kirante wa ko kuan hakay ko kakita pagyud aning Alan gani. Unya kini ang lahi po kuno dahil ning kuan Kirante Construction, napoy Kirante Construction, naasas naga, lahi na sila. Buutan ko no po ng Kirante Construction, ako makaila. Pero, may giingon, kining sa QM, lahi po ni Alan Kirante ni, tagiya. Sa may man ko nung tao na, kumaw ba? So, wata mahibaw baya og unsang kalakihan, manang willing may maminaw. Kaya ba kasabot baya basid og ang QM builders mo rin nakaplaster diha, pero lahi mahigalay maniobra dihan dapita. Ha? Willing baka mutingog ang QM anak kay mangutan naman taan ning kalakiharon. Panalitan kanang asa may project sa QM atong pangutanon kanang nga project kana. Mayong QM nga mo ginansa gyud may kay kamera bay namuhunan, naman gani ginansa ang uban nga wa mamuhunan. Ana mangutan nami kinsa may ni ginansa ani nga wa mamuhunan, aron maklaro taning tanan.